tanan mga katuba no katong gihatag sa mapagmahal nga panagat mga katuba taga Makabalan CDO. Tagaan na mga katuba. Tagaan kay malo ilang gihatag sa mga. Hello, what's up mga katuba? This is Manang TV for Araw Luzon, Visayas, Mindanao. So, mga katuba, si Brandix TV ang kauban. So, mamukot ni karon mga katuba. So, ang kauban mga katuba sa lahit magdala po dito. So, mulaos lang may dito sa suba dapit mga katuba kay medyo naligo na rin banda mga katuba no. Sa Bado mga karon mga katuba. Adlaw nga sa Bado karon. Tayo magpatuloy, intro muna tayo. So magsugod na og latak og pukot mga tuba no. Si Brandix TV lang ang maglatak mga tuba. Pare sila ni Katuba Tansyong. Og dire lang may banda mga katuba kay medyo daghan kayong nangaligo dito banda. So ito na si paring Brandix TV. Naglatak na. So hapit na mga katuba. Hapit na maabot sa daplin ang lambat. O ilan ang gisiper mga katuba. Mao ni tawag mga katuba og siper. Kay di man ka makabira og dili nga nion diri mga katuba kay kimpa man kimpa. So sipiron gina siya. So atong lang taon ni mga katuba. Ala murag na kikilo mga katuba. Ala kikilo isa ka buok mga katuba. Yan. Yan kikilo. Sus wag ikauban mga katuba. Siya lagi nag-inusara. So dako ra ba kay kikilo mga katuba. So at least kana mga katuba no. O isa ka palot nga kuan. So ato nang buhian karon mga katuba ng gamay. Para mga katuba oh, talakitok nga gamay. So ato lang ni buhian mga katuba. Ito na itong kaon ng mga good size mga katuba no. Yan. Mabuhi pa na mga katuba no. Naraw. Langoy na siya mga katuba. So narang kuha na mga katuba oh. Yan, kikilo. May balo. Yan mga balo. So napainukos mga katuba oh. Yan. So nakilo pa na sila kilawon mga katuba. So narang kikilo mga katuba oh. Sarit ka buok mga katuba. Naginusara. So nanabi sa kuan mga katuba no sa suba sa bara. So mao na yung suba sa bara mga katuba oh. So, medyo init lang kaya ang panahon mga katuba. So mubalik sa ako dito mga katuba no. So nara mga katuba ang kinilaw gitimplahan pa ni paring Brandix TV ang kilaw ni mga katuba. Dagko kayo. Dagko kayong suwa na mo katuba oh. Roman sinitas. Yan lamas. Yan gabing sili mga katuba oh. So, sugo na may pangaon mga katuba. Tara. Tara, mga auto mga katuba. Ang tungkuan. Bahaw. So, magbutang sa tas kilid mga katuba no. Bahaw na. Kinilaw.
Tuba. Busog yun. Nami kayo. Nami ayo. Ibog-ibog na si Parintansyong. Paibog-ibog siya kaya nag-all ba ni ganiha kay abi na di ko kakilaw kay wag ikuha kay kalalagak isa ray kuha. So shout out di ay sa naghatag aning balo kanang kanang naipambot daw. So nagdili na sila og kuan dia kanang pasol kanang naipalutaw ra bitaw butang agpom. So kanang pambot, yelo nga pambot ang naghatag ani. Shout out sa inyo dia boss. So daghan king salamat boss kag tagaan mi no balo. So balo halos lang kuha mga katuba no. So naraslas loyo mga tubaw. So naglatag pa may kokot rin mga katuba. Gidool sila. Lamang gitagaag balo. Yan. So daghan kayong salamat boss. So mao lang ginagamit mga katubaw. Pataw mga katubaw. Pataw ra ba? Pataw ra bilin ra. Dagko kay lang kuha mga katubaw. Yan balo. Tagaan niyo ba yo? Sa pataw na bilin na wala na ko ah. Oh, shout out boss. Shout out sa inyo boss. So daghan kayo salamat no sa isda nga inyong yatag sa mo. So buinas kayo ang tiglagak na mga katubaw. So mupauli na mo tami. So nakasulagma sila kikilo. Lah, dagko kay kuha lang kikilo mga katubaw. Oh. So panalagma ra ni ilahang kuan mga tuban so nakasapon sila kikilo. Yan. So napoy balo mga katuba, pihatag atong kuan ganina katong nagpambot kaya ganina. Mga napulo po siguro ni kikilo mga katuba no. Yan. So kanang pambot mga katuba, daghan kay nagkuhag balo mga katuba. Simple ra kay lang trabaho na mga katuba. Buburo kay nga nylon o foam dayon. Ambot to sa ipaon lana, dagko kay balo ilang kuha. So gitagaan pagid mi nilag isa ka buok. Buinas gikay na sila karon mga katuba, kana pambot mga katuba. Yelo. No. Daghan pa kay ilang itaan ana diha mga katuba. No. Nagkuha na po na sila, nagkuha na po na. O, gibira na po nila ilahang kuhan mga katubaw. Grabing kubit balo mga katuwa. Grabing lakag-lakag nila sa ilang kuhan, ang ilang taan. Oh. So, shout out boss. Salamat kayo sa balo nga inyong gihatag boss. So wala may nakailaan na nila mga katuba no, pero gitagaan mi nila og isa ka buok balo. So tindaghana gid lang kuha mga katuba. Tatag ni Joy. Kanan. Mga katuba. Najakpat ka makabalan ka kuhan mga katuba no. Najakpat ka makabalan ka. Tawag ni kuhan mo. Ay mapagmahal nga kuhan diri mga katuba. Tagaan ni mga katuba tumaigsa. Dagan na. Oh dagan kay balo ilang yatag sa mga. Tumaigsa nito ako kauban. Una. Salamat kay. Buti nga. Makabalan diri sila mga katuba no. Mapagmahal nga kuhan. Takot. Ikaw saan malaki dito boss? Salamat kayo. Duragan lang mo ba? Tinatila mo ba? Salamat kayo. Salamat kayo, salamat. Ya kay makalupay sa kabutan ng mga tao, mga tawhana, mga tuba no. So, tagaan pa may buwan o sa atong tauban. Una niya. Ato ra to ipakita karon mga tuba no. O daghan kay nilang yatag. No kag mga masunay 30 ka buok ang itong iulang. So, salamat kayo sa mapagmahal na panagat. Saka makabala na sila mga katuba no sa ito. So, wala dugangan mo ba? Nakajakpat. Oh, mananggit ka engine mo. Sarang ka mga katuba. So, dahil kayo salamat, mapagmahal. So,
Oh, balo pa yun. Basta-basta ni mga katuba. Walay tao nga makahatag ani mga katuba. Kuan mga katuba. Oh. Utang kay mga tawhana mga katuba. Pagmahal ba? Mapagmahal? Mapagmahal. Oh, salamat kayo sa mapagmahal. Kada makabalan sa inyo. Dili na lang, putlo na to ang video mga katubalo. So, dagan kayong salamat to sa video. So, ako na ibutang ng mga tuba katong akong kauban. Tagaan man itong kauban yapon. Sa intro lang na ko ibutang. Yan o.